Grabe oh. Ano po yung mga bisita rin? Boy, yung makakuha ko si Boy. Sherwin. Hello, record. Oh. Ayaw mo, Brad. Hindi nagkasya. Ayan, atras ako. Ayan mga bisita. Bisita de Besteos. Po. August 13, 2008, 2017. Doon na pa yung ano. Kapayan. Ipadaluhan eh. Ay, Ma'am Berting. Na? Mare. Abangan na kayo. Abangan sa Facebook na YouTube. Ba? Ate Bitok. Ayan o pala. Ang tatanong. Dari Facebook kami eh. Oh, message. Saan ang mayabang? Mary, ha? Alin mo pa? Wan, datang. Di naman yan. Tandaanan nyo na. Tandaanan nyo mga tila. I love you. Ate, magkamukha na kayo. Bilog. Yan. Hey! Bitok oh. Bitok Bobby.
Hop, ito yung mga gift ni Shaq. Mamaya, abangan nyo na sa Facebook at sa YouTube. Alan. Alan, ano, message mo kaya kay Apple. Ni, magpaglo ka naman, Ni. Signus. Signus. Ayoko. Ni, kaya naman magiging music. Natawa, itang 20 tao. 23 years old. Kay Na na. bachelor. Ano? 27 years old. Okay, bye-bye. Kano na? Oh, thank you.